PSRP Dilangkob nga hisgutanan magsinati, magpahimulos og magpadayag ni Kristo dos. Semana 16. Uluhan ang espirituhanong kalan-on nato, ang espirituhanong bato nato ug ang mga sulod sa talad sa Ginoo. Sa niaging semana nagsugot ta sa paghisgot sa aspeto sa pagsinati, pagpahimulos ug pagpadayag ni Kristo sa basahon sa 1 Korinto. Unya ang nilabay nga semana may kalambigitan to sa unang kapitulo nga may kalambigitan sa gahom sa Dios o sa kaalam sa Dios. Nining semana niagi punta sa 1 Korinto ug karon hisgutan nato ang tulo ka aspeto sa pagsinati, pagpahimulos ug pagpadayag ni Kristo. Kining tulo ka mga aspeto gikan ni sa kapitulo 10 sa 1 Korinto. Kining tulo ka mga punto mao nga si Kristo nga atong espirituhanong pagkalan-on, espirituhanong bato nato ug ang mga sulod sa talad sa Ginoo. Ang espirituhanong pagkaon o kalan-on base ni siya sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 3 ngadto sa 4 nga nag-ingon nga nangaon ang tanan sa samang espirituhanong kalan-on. Espirituhanong bato base ni siya sa 1 kapitulo 10 bersikulo 4 nga niingon nanginom ang tanan sa maora nga espirituhanong ilimnon kay nanginom silang tanan sa espirituhanong bato nga nagsunod-sunod nila ug ang bato mao si Kristo. Ug ang ikatulong punto sa mga sulod sa talad sa Ginoo base man sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 16 ngadto sa 17 ug sa 21. Ang 16 ngadto sa 17 na ingon ang kupa sa panalangin nga atong gipanalanginan dili ba pakigambitay man kini sa dugo ni Kristo? Ang tinapay nga atong gitipik-tipik dili ba pakigambitay man kini sa lawas ni Kristo? Sanglit usara man ang tinapay, kita nga daghan usara ka lawas kay nangambit man tang tanan sa usa ka tinapay. Og niingon ang bersikulo 21, dili mo makainom sa kupa sa Ginoo ug sa kupa sa mga demonyo. Dili mo makaambit sa talad sa Ginoo ug sa talad sa mga demonyo. Sa pagkatinuod kining puntuha sa ikatulong punto, gisgutan sab kini sa 1 Korinto kapitulo 11, maghisgot unya ta niini nga puntuha. Karon atong tan-awon ang relasyon ining tulo ka mga aspeto. Sa gikaingon na nato ganiha, kining tulo ka mga punto pulos makaplagan sa kapitulo 10 sa 1 Korinto. Ang unang duha ka punto gisgutan sa unang bahin sa kapitulo 10. Ang ikatulong punto gisgutan sa hinapos nga bahin sa kapitulo 10. Ang bersikulo 3 may kalambigitan sa espirituhanong kalan-on samtang ang espirituhanong bato nasa bersikulo 4. Unya gikuha ni Pablo ang kagikan sa katawhan sa Israel sa panaw sa katawhan sa Israel sa kamingawan sa pag-adto nila paingon sa mayong yuta sa Kanaan. Unya sa bersikulo 1 ug 2 ingon naghisgot si Pablo sa kasaysayan sa katawan sa Israel nga nibiya sa yuta sa Ehipto og nilatas sa pulang dagat. Unya ang bersikulo 3 nagisgot si Pablo kung giunsa pagpakaon sa Ginoo ang katawan sa Israel ug manna sa 40 ka mga tuig sa dihang nagpanaw sila paingon sa kamingawan o nagkinahanglan sila mo inom. Giingnan sa Ginoo si Moises nga una abunali ang bato unya moagay ang tubig gikan sa bato aron wagtang sa ilang mga kauhaw. Unya dayon ang katawan sa Israel na giuhaw na sa pag-usab. Unya gikinahanglan lang ni Moises nga mamulong sa bato aron moagay ang tubig gikan sa bato. Kining bato mao ang gipalapad ni Pablo sa bersikulo 4 diin maong espirituhanong bato nga nagsunod-sunod sa katawan sa Israel. Ang espirituhanong pagkaon ug ang espirituhanong bato polos mga hulagway ni Kristo. Si Kristo ang tinuod nga mana. Unya siya sab ang tinuod nga bato. Ang pagkaon nga gilagwayan sa pagpagkaon samtang ang bato gilagwayan sa pagtukod. Labita nga mukaon sa Ginoo.
labi sabtang matukod. Ang ganti sa mga manaog si Ginoo sa Pergamo mao nga una ang paghatag kanila sa natagong mana, unya paghatag kanila og puting bato. Labi ta nga mukaon ni Kristo nga ingon nga mana, labi sabtang matransforma ingog bililhong mga bato aron mahimong mga materyales alang sa pagtukod sa Dios. Human mamulong sa pagsinati sa kasinatian sa katawhan sa Israel sa pagkaog pag-inom nila, doon na din sila kusog nga makig-away alang sa ilang kaaway, taliwala sa ilang pagpakig-away, doon ay pagpahimulos sa realidad sa talad sa Ginoo. Ang katawhan sa Israel kinahanglan makig-away sila paingon sa yuta sa kanana gulagway kini nga gikinahanglan makig-away ta alang sa atong pagpahimulos sa malangkobon sa tanan nga Kristo nga gilagwayan sa maayong yuta. Ang Salmo 23 bersikulo 5 ngadto sa 8, nagbuklad kag talad sa akong atubangan sa presensya sa akong mga kabatok. Gidihugan mo ang akong ulo sa lana, giniawas ang akong kupa. Nagbuklad ang Ginoo og talad o pista nga naghulagway ni Kristo uban sa iyang kadato alang sa atong pagpahimulos, sa atong taliwala sa presensya sa atong mga kabatok. Kung makig-away ta sa espirituhanong pakig-away o pildihon ang kaaway kabatok, doon na tayo datong pagpahimulos sa Ginoo ingon nga atong pista sa iyang talad. O kung makahinumdum ta, human si Abraham makapildi sa mga hari nga nagbihag ni Lot, si Melchizedek ang hari sa Salem ni anya niya og nagdala og tinapay og bino. Unsa may makita nato sa talad sa Ginoo? Tinapay og bino. Kaon ta sa tinapay og niinom ta sa kupa sa Ginoo. Karon maato ta sa detalye ni ining maong talamdan. Sa talamdan dunay tulo ka Roman numerals. Kini nga tulo ka Roman numerals ni naghisgot kini siya sa tulo ka punto sa uluhan. Ang unang takdo ang Roman numeral 1 sa unang punto kalabot sa espirituhanong kalanon nato. Ang ikaduhang Roman numeral kalabot sa espirituhanong bato, unya ang ikatulong Roman numeral sa mga sulod sa talad sa Ginoo. Karon tan-aw nato ang unang Roman numeral. Roman numeral 1 ingon, ang lalom nga kamatuoran sa Exodo 16 mao nga gustong usbon sa Dios ang pagkaon nato ngadto sa pagkaon ni Kristo nga espirituhanong kalanon nato. Ang tinuod nga mana nga gipadala sa Dios Amahan aron mabuhi ang piniling katawan sa Dios pinaagi ni Kristo. Sa Juan kapitulo 6 ni namulong sab ang Ginoo kalabot sa katawan sa Israel nga nagkaon sa mana sa kamingawan. Human mamulong nining kamatuorana, iyang gihubad kang kahulugan nining butanga sa pagsulti kanila nga siya ang tinuod nga mana, ang tinuod nga tinapay gikan sa mga langit nga naghatag kinabuhi sa kalibutan. Sa Juan kapitulo 6 bersikulo 48 ngadto sa 51 ningon ang Ginoo, ako ang tinapay sa kinabuhi. Nangaon ang inyong mga ginikanan sa mana dito sa kamingawan ug nangamatay sila. Kini ang tinapay nga nikanaw gikan sa langit aron bisan kinsang makakaon niini dili mamatay. Ako ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit, bisan kinsa nga mokaon ning tinapaya mabuhi siya hangtod sa dayon. Unya ang tinapay nga ihatag ko mao ang akong unod nga gihatag alang sa kinabuhi sa kalibutan. Ubaw sa Roman 1, dunay upat ka mga punto. Tara nato ang mga yawing pulong sa matag punto aron sayo natong mahinumduman kining mga puntuha. Sa punto A, ang yawing pulong mao ang walay katapusang handumanan. Bisag unsa gikaon nato ni Kristo, mga pagkaumol nato nga elemento nga sangkap nato, maghimo natong puloy-anan sa Dios dinhi sa universo, mahimong walay katapusang handumanan. Sa Exodo 16:32 giingnan ni Moises ang katawan sa Israel, kini ang gisugo ni Jehova. Mukuha mog usa ka umer para sa matag usa ka tawo, sigon sa gidaghanon sa inyong mga tawo ang tagsa-tagsa alang sa iyang mga tulda. Bersikulo 32 nang ingon, ug niingon si Moses kini ang gisugo ni Jehova, magtipig mog usa ka omer niini sa tanan ninyong kaliwatan aron makakita sila sa tinapay nga gipakaon ko alang ninyo,
o kapaon kaninyo sa kamingawan sa pagkuha ko kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Bisan unsa gikaon nato nga Kristo mahimong atong walay katapusang handumanan sa malabot nga kaliwatan. Ang Kristo nga atong napaymusdan mahimong walay katapusang handumanan kay kanang Kristo mahimo mang atong pagkaumol, makapahimo nato nga magtukod bisan man ganit maghimo natong puloy-anan sa Dios sa universo. Unya sa punto B, ang punto dinhi mao ang sentrong punto sa pagtukod sa Dios. Maingon nga ang mana sa sulod sa bulawan nga kulon mao ang sentrong punto sa puloy-anan sa Dios. Busa si Kristo nga manang gikaw nato mao ang sentrong punto sa pagtukod sa Dios karon. Nya sa Hebrehanon kapitulo 9 nga ang sa dapit labing balaan na ang arka sa panghimatuod, arka sa paigsaad. Unya ang arka sa paigsaad gitabunan og bulawan. Diin ang bulawan nga kulon naasab unya ang namutot nga sungkod ug ang mga papan sa balaod. Ang mana nga naa sa kinini ang bulawan nga kulon ng hulagwan ni Kristo, nagpasabot nga si Kristo nga atong napaymusdan ingon nga sangkap sa kinabuhi gipreserba o napreserba nga ni kanato sa Dios nun nga kinaiya nga atong nadawat pinaagi sa pag-anak pag-usab. Ang arka diin naa ang bulawang kulon naa uban sa mana nagulagway ni Kristo. Si Kristo nga tagong mana napreserba sa Dios nun nga kinaiya ug ang Dios nun kinaiya naa ni Kristo nga gilugwayan sa arka ug si Kristo naa sa atong espiritu nga sa atong kasinatian maong dapit labing balaan. Ang mana na preserba sa bulawan nga kulon mao ang sentro sa tabernakulo sa puloy-anan sa Dios sa bag-ong tugon. Mao man sad ang Kristo nga atong napahmusdan nakaon nahili sagol mao ang sentro sa atong pagkatao ingon nga bahin sa iglesia nga puloy-anan sa Dios karon. Dayon sa punto C, ang punto dinhi mao ang atong bugtong talagsaong pagkaon o pagpangalagad. Ang bugtong talagsa si Kristo gidunta ang bugtong talagsaong kalanon nga gikaon nato aron mabuhi malig-on ug matagbata ug nagpasabot ni Kristo ang bugtong talagsaong kalanon sa katawhan sa Dios ang usang bugtong talagsaong pagpangalagad sa bag-ong tugon. Ingon nga pagkaon sa daang tugon nga mga balaan ang mana karon sab sa bagong tugon si Kristo ang atong bugtong talagsaong pagkaon ug kinahanglan makaamgon ta nga ang pagpangalagad sa bagong tugon karon nangalagad lang og Kristo. Sa pagkatinuod ang mga kaiglesiyahan sa pahili sa Ginoo karon dunay pagkaugmad sa lami og Kristo. Ang bisan unsa nga pagtulon-an nga may lain nga lami isalikway sa mga kaiglesiyahan. Karon maadto ta sa kaupat nga punto. Yawing pulong dinhi mao ang mga kinaiya ni Kristo nga bugtong talagsaong kalanon nato. Unsa man ang mga kinaiya ni Kristo o kinaiya sa mana bos sa D dunay 16 ka mga punto. Kining 16 ka mga punto mao ang napulog unom ka mga kinaiya sa mana nga hulagway ni Kristo. Ang unang punto nagsulti kanato nga ang mana usa ka misteryo. Sa pagtunod ang mana nagpasabot og unsa man ni. Why usa sa katawan sa Israel nga nasayod kun unsa ang mana wala sila makakita ni makakaon ba niini sukad. Misteryo kini. Ingon nga tinuod nga mana si Kristo misteryo. Dili siya masaysay sa mga siyentipiko. Sa bagong tugon dunay daghan nga mga gipasabot sa pagkamisteryo ni Kristo pananglit human siya mabanhaw. Si Kristo misulod sa usa ka saradong lawak diin nagtigom ang mga tinun-an. Ang mga tinun-an nakugang ug nangahadlok o naghuna-huna nga nakita sa espiritu. Kay nangahadlok nangakugang man sila ningon siya nga tan-awa nga akong kamot ug akong tiil nga ako kini sa akong kaugalingon guniti ko. Kay ang espiritu walay unod og bukog
apan sa pagkita ninyo nako doon ako. Sa pagkabanhaw si Kristo nahimong espiritong taghatag og kinabuhi, apan bisan paniana doon na siya ay lawas nga makita og mahikap. Nakita manggani ang mga tinun-an sa nilansangan sa iyang kamot og tiil. Lisod kayo sa pagsulti nga ang Kristo nato karon espirituhanon ba o material. Sa usa ka bahin naagyapon siya lawas nga naibukog og unod sa laing bahin gisultihan ta sa Biblia nga si Kristo nabuhi nagpuyo nga ni kanato og nahulma nga ni kanato di kita makasaysay ni Kristo kay misteryoso man siya. Maingon nga ang mana si Kristo misteryoso gyud. Ay kaduhang punto nasulti kanato nga usa ka tagdugay nga milagro ang mana. Ang gidaghanon nga gikuha sa inadlaw nga bahin pahat sa mana milagro kayo. Bisan pag unsa nimo ka paghinangol o sa pagkuha nimo og mana sa kapulihay magdala ra gyapon mamunit ra gyapon kag usa ka omer. Anya ang imong mana nga gisalin nimo pagkaugma magkoloron hinuon kini. Murag katingad-an kayo nga ang usa ka omer sa mana gipreserba sa bulawan nga kolon nga wa gyud madaot o mamulak ba magpabilin hinuon kini hangtod sa hangtod. Gisultihan sa ta nga sa dihang kung muinit na gani ang adlaw mahilis ang mana pansalaing bahin ang mana madugmok o malatan pansalaing bahin mahilis ni kung pasagdaan nimo sa init nga adlaw. Bisan pa niana ang usa ka omer sa mana na preserba sa bulawan nga kolon wa gyud mahilis labi ni nagsaysay kini siya sa pagmilagro nga kinaiya sa sangkap sa mana. Ang ikatulo nga kinaiya sa mana mao nga gikan sa langit kini. Gisultihan ni Moises ang Ginoo sa Exodo 16:4. Ningon si Jehova, magpaulan ko karon og tinapay gikan sa langit alang ninyo og manggula ang katawan og mukuag igo nga bahin ni anang adlaw matag adlaw aron masurayan ko sila kung magawi ba sila sa akong kasubuan o dili ba. Ang ikaapat nga kinaiya sa mana mo nga maabot ang mana uban sa yamog. Ang yamog nagpasabot sa inadlaw nga grasya. Ang grasya nga nadawat nato adlaw-adlaw. Dayon ay ikalima nga kinaiya sa mana mao nga moabot kini sa buntag. Sa Exodo 16:21 niingon og namunit sila niini matag buntag ang tagsa-tagsa ka tawo sumala sa makaon niya og sa niinit ng adlaw nalanay kini. O sa Kristohanan kinahanglan mo matag sayo. Kay ang sayo sa buntag mao ang labing maayong panahon nga mo makikita sa Ginoo. Ang pakikita sa Ginoo, pakigkontak niya, pakigambitay niya mao ang sayo sa buntag. Ang mana mapanguha man sa dili pa muinit ang adlaw kung mautuhan na ta og mata mawagtang na ang mana. Ang ikaunom nga kinaiya sa mana mao nga gamay kini. Doon na tayo alawiton nga nagsulti sa pagkadako ni Kristo. Apan, doon na sa tayo alawiton nga nagsulti kanato sa pagkagamay ni Kristo. Koro ni anang alawiton na nga niingon nga, busa mag-awit mis pagdaig nimo, pagkagamay gayod nimo, ug kanon ka hangtod sa eternidad, pagkagamay gayod nimo. Nahikay ang Ginoo aron mahimong gamay kaayo aron atong makaon. Ang ikapito nga kinaiya sa mana mao nga pino kini. Sa kinaiya dahol pa kayo ta og mga haiton. Apan kung kuhaon nato si Kristo ingon nga atong pagkaon, paimusta nato siya ingon nga kinabuhi, sangkap sa kinabuhi, mahimo tang pino, mahimo tang balanse. Ang ikawalo nga kinaiya sa mana mao nga lingin kini. Ang pagkalingin sa mana nagpasabot nga si Kristo walay katapusan, walay sinugdanan og katapusan. Walay katapusang pagkaon si Kristo nga dunay walay katapusang kinaiya alang sa walay katapusang sangkap nga walay paglimite. Bisan kinsay mukaon niya dunay walay katapusang kinabuhi nga dunay walay katapusang kinaiya ug makadawat sa walay katapusang
pagtilog sa pagkaon nato ni Kristo, mahimot ang mga walay katapusang tao nga wala na malimitihi sa panahon. Sa ang pagkaon ni Kristo magdala nato sa walay panahon ngadto sa eternidad. Labi tang mukaon ni Ginoong Hesus, labi sabtang mahimong mga walay katapusan. Kasiyam nga kinaiya sa mana mao nga puti kini. Puti nagpasabot, hinlo kini og putli nga walay bisan unsang nga sagol. Walay yutan-ong pagkaon nga sama niini. Ang tanang gikaon nato gawas ni Kristo ug sa iyang pulong naa nagyoy sagol. Si Kristo lang ug ang iyang pulong mao ang putli. Labi tang magpista ni Kristo og kaunon ng iyang pulong, labi sa tang maputli og maluwas sa bisan unsa nga nakasagol. Ang ikanapulo nga kinaiya sa mana mao nga sama kinig ni bagtik nga yamog. Ang kinini ang nibagtik nga yamog nani siya sa tunga-tunga sa yamog og sa snow, niebe. Ang kinini ang yamog og ang niebe makapalunhaw kaayo. Bisan tuod makapalunhaw ang usa ka yamog, dili kini makapatay og kagaw, apan ang nibagtik nga yamog makapatay og kagaw. Ingog mana di lang kay naglunhaw si Kristo kundi nipatay sab siya sa negatibong elemento nga ni kanato sa diyang masinati nato si Kristo nga sangkap sa kinabuhi, matubigan ta og malunhawan og sa ang negatibong mga butang nga ni kanato, labi natong negatibong mga kinaiya mapatay, makasinati ta og paglunhaw og pagnibagtik nga yamog nga ni kanato. Nagpabugnaw sab nganhi kanato ang nibagtik nga yamog tungod kay init kay ta sa uban nga mga butang. Kinahanglan nga mapabugnawan ta og mahimong soberano. Kinahanglan mapabugnawan ta aron ta malunhawan sa husto nga paagi. Karon tan-aw nato ang ikanapulog usa ka punto. Mao ni ang ikanapulog usa nga kinaiya sa mana. Sama sa liso sa kulantro ang mana. Nagpasabot kini nga ingog pagkaon si Kristo punog kinabuhi. Sa makaon nato si Kristo muanhi siya kanato ingon nga binhi, ingog binhi motubo si Kristo nga ni kanato sama sa liso sa kulantro nga hilom nga nitubo nga walay pagka kinini ang excitement niini, walay espesyal, walay magkatingad-an, apan nitubo ang kinabuhi og ni kaylap. Kini ang paagi nga mapahimuslan nato si Kristo ingon nga liso sa kulantro puno sa kinabuhi. Ang ikanapulog duha nga punto o kinaiya sa mana mao nga tibuok ang mana. Maingon nga tibuok ang mana, nagpasabot kini o gipasabot kini sa kon kiunsa pag andam kini sa katawhan sa Dios. Ila kining dugmokon sa galinganan o ibutang ni siya sa mortar, dayon initon kini siya sa mga kinini ang mga kulon. Ang mana kinahang tibuok yun, sama kini siya sa usa ka lugas. Adlaw-adlaw ato gyung dugmokon si Kristo, ato gyung galingon si Kristo, lat-an si Kristo. Sa human madugmok ang mana, himuon kini kung aron mahimo ang usa ka cake kinahanglan tag kahimtang og mga sirkumstansya na kinahanglan sa tag-uban nga mga igsuon nga eksperyensyado sinati na aron matabangan og dugmok, galing og malat-an ang mana. Ang ikanapulog tulo nga kanaya sa mana mga sama sa dilyo ang hitsura niini. Ang dilyo usa ka perla nga napalugwa sa tanom. Ang Hebrewanong kolor o dagway niini kalabot sa mana mao nga napasabot kini og dunay mata. Dunay mata ang mana. Ang mata sa mana mao sama siya sa mata sa usa ka perla. Labi natong makaon si Kristo. Labi sad tang makabaton og mga mata og labi tang matin-aw ang upat ka mga buhing binuhat sa bugna kapitulo 4 puno sa mata, sa atubangan og sa luyo og punog mga mata sa baysan asa sa lawas.
Ang mata alang man sa buhing binuhat nga makadawat og kahayag og tinan-awan. Maingon nga ang upat ka buhing binuhat punog mata nagpasabot nga tin-aw kaayo sila sa matag bahin. Ang ikanapulog upat nga kinaiya sa mana mao nga sama kini og bag-ong lana. Sama kinig lami sa lunhaw nga lana o bag-ong lana. Cake nga naay lana. Nagpasabot sa Espiritu Santo ang lana. Kung kauno na to si Kristo ingon nga mana, matagamtaman na to ang Espiritu sa Dios. Ang lana dinhi bag-o. Ang Espiritu nga atong mapaymuslan sa diyang mapaymuslan nato si Kristo ingon nga mana, kanunay yung bag-o. Ang ikanapulog lima kakinaiya sa mana mao nga sama kini sa nipis nga tinapay nga dunay dugos ang lami. Ang dugos tamis. Ang dugos panagsagol man sa duha ka klase sa kinabuhi. Ang pagpalugwa sa kinabuhi sa hayop o sa kinabuhi sa utanon. Ang buyog o ang mga lugwan nagkuha sila og sangkap gikan sa mga bulak, gikan sa tanom, kinabuhi sa utanon. Panagsagol ang kinabuhi ni Kristo sa kinabuhi sa hayop o sa kinabuhi sa tanom o sa utanon. Kini nga panagsagol mao ang tamis nga pagtilogan nato. Katapusang punto mao ikanapulog unom ka mga punto, mao napog unom ka kinaiya sa mana nga maayo himuong cake ang mana. Human madugmok ang mana, maghimo dayon og cake ang mga katawhan niini. Kini nga cake murag sama ni siya usa ka pino nga tinapay og makapatilog kaayo. Sa mahimo na ang og cake ang gikan sa mana, magtilog kini. Ang kalainan sa tinapay og sa cake mao nga gahi o kanang dili hamis ang tinapay samtang ang kinini ang cake pino. Daygon ang Ginoo nga pino siya nga cake puno sa pagsangka pagtilog. Karon moadto ta sa Roman numeral 2. Kini ang ikaduhang punto sa uluhan si Kristo nga atong espirituhanong bato. Gilansan na sa krus si Kristo aron mahimong espirituhanong bato nga magsunod-sunod sa iyang katawhan. Kining bato nga nagsunod-sunod mao ang nabanhong Kristo nga espiritong taghatag og kinabuhi nga kanunay nag-uban sa iglesia aron mosangkap sa iyang mga magtotoo sa tubig sa kinabuhi. Kining bato mao ang gihampak nga bato nga niagay ang buhing tubig. Sa gidughang si Ginoong Hesus ngadto sa cross sa iyang kilid niagay ang tubig ug dugo. Ang dugo alang sa pagtubos, samtang ang tubig alang sa pagpalugwag kinabuhi, pagpaambit sa kinabuhi. Sa Juan Kapitulo 7, ni barog si Ginoong Hesus sa dakong adlaw sa pista og nisinggit. Bisan kinsa ang giuhaw, paduula siya kanako og paimna. Apan nisulti siya kini kalabot sa espiritu nga madawat unya ni adtong mutuo niya. Kay wala pa man ang espiritu, kay wala pa man himayaa si Jesus. Ang espiritu nga malangkobon sa tanan nga espiritu ni agay gikan sa Ginoo sa dihang gidughang siya sa pagkalansang niya ngadto sa krus. Unya ingog mga magtotoo sa bagong tugon kita sad gihimo sa tang aron mo inom sa usang espiritu. Ubo sa Roman 2 dunay upat ka mga punto. Ang unang punto, maghimo natog pagkaamgo nga ang kakulangon sa espiritu sa kinabuhi makapahimo natong makaproblema og ang paagi sa pagsulbad sa problema mao ang pagbaton og dagaya nga espiritu sa atong kasinatian. Ingon ang ang kasamok taliwala sa katawan sa Dios mahimong tungod man sa kakulang og tubig nga nagulagway sa espiritu sa kinabuhi. Makulangan nga ni ang katawan sa Dios sa espiritu sa kinabuhi, magka-problema gyud sila. Kung naay kadagaya sa espiritu ang katawhan sa Dios, masulbad ang mga problema diha nila og tali sa Dios. Nakita nato ni nga nitabo sa sugilanon sa katawhan sa Israel.
So wa na sila tubig, nang sige na sila gyaw-yaw ni Moises og sa Dios. Bisan to si Apostol Pablo na preso, wala siya magbaguntan na Hinoon na gidasig pa Hinoon niya ang mga taga Pilipos nga magkalipay diha sa Ginoo. Ang hinungdan nga makalipay siya taliwala sa ihang mga pag-antos, mao nga nagpahimulos man siya sa dagayang sangkap sa espiritu ni Hesukristo. Bisad ang mga taga Pilipos wala sa presohan, apan sige sila reklamo, sige sila rason sa ilang kaugalingon ug hinungdan kini sa kakulangan sa ilang pag-inom sa espiritu sa kinabuhi. Unya moadto ta sa ikaduha nga punto, letter B, nagpadayag kini kanato sa minungdanong kamatuoran sa pamatigayon sa Dios, kay gilansang naman sa krus si Kristo ug gihatag na ang espiritu, dili na siya ilansang pag-usab sa krus. Sa ato pa, dili na hampakon para pag-usab ang dakong bato aron moagay ang buhing tubig. Sa pamatigayon sa Dios, kas ara gyud ilansang sa krus si Kristo. Kay ang bato gihampak naman sa Exodo kapitulo 17, dili na kinahanglan nga hampakon ni pag-usab sa Numeros kapitulo 20. Si Kristo nga gulagwayan sa bato, kinahanglan malansang lang kausa sa hampak sa bato. Sa ikaduha nga gayon, si Moises naghimog seryoso kaayo nga sayot. Kini nga buhata, batok ni siya sa pamatigayon sa Dios. Sa pamatigayon sa Dios, dili gyud kini niya hampakon sa makaduha. Unya ang punto C, nagpakita kanato sa buhi nga tubig gikan sa gilugha nga Kristo. Ang buhing tubig gikan sa gilansa nga Kristo, nagkinahanglan lang ta nga mokuha sa tungkod og mamulong sa bato. Ubos sa letter C, dunay tulo ka mga puntor aron madawat ang buhing tubig gikan ni Kristo nga gilansang sa cross. Dad-on lang nato ang sungkod ug sultihan ang dakong bato. Uno, nagsaysay kanato kung unsay gipasabot sa pagkuha sa bato sa sungkod. Ang pagdala sa sungkod, pag ilaman nga nausa ta ni Kristo sa iyang kamatayon ug pag-aplikar sa kamatayon ni Kristo sa atong kaugalingon ug sa atong kahimtang. Kaduhang punto, nagsaysay kanato unsay gipasabot sa pagpamulong sa bato. Ang pagpamulong sa bato, mamulong man og direkta ngadto ni Kristo nga ngayo niya sa espiritu sa kinabuhi base sa kamatuoran nga gihatag na ang espiritu. Ikatulong punto, mao ang pag-aplikar nato sa unog dos. Ingon kini kon i-aplikar nato ang matayon ni Kristo sa atong kaugalingon ug mangayo niya sa espiritu diha sa pagtuo, madawat nato ang buhing espiritu nga dagayang sangkap sa kinabuhi. Karon moadto ta sa katapusang punto. Letter D, namulong sa kinini ang kapakyasan ni Moises. Imbis mamulong sa dakong bato, nasuko si Moises sa katawhan. Gisaway sila nga mga masupilon o gihampak ang dakong bato sa iyang sungkod sa makaduha. Ubos sa letter D, dunay tulo ka mga punto nga labi nagsaysay ni ini. Namulong ang unang duha sa hinungdan nganong gihampak o nganong napakyas si Moises. Nya ang katapusang punto kung unsay atong kinaiya sa atong pagbuhat karon sa katawhan sa Dios aron dili mabalik ang samang sayop nga gibuhat ni Moises. Tanaw nato ang unang duha ka punto ni Moises. Ningon ang unang punto, gisaway ni Moises ang katawhan nga mga masupilon apan siya maoy ni supil sa pulong sa Dios. Ikaduhang punto, ningon wala motuo si Moises ng Jehova nga balaanon siya at ubangan sa mga anak sa Israel. Ubos nining punto ha, dunay tulo ka mga punto. Una, ang A ningon nagsaysay kini kanato sa kun unsay gipasabot sa pagbalaan sa Dios. Ingon ang A, ang pagbalaan sa Dios paghimo man kaniyang balaan. Sa ato pa, pagahin kaniya gikan sa tanang mini nga mga Dios. Ang dili pagbalaan sa Dios paghimo man kaniyang kasagaran. Nya ikaduhang punto sa B, namulong sa pagkapakyas ni Moises sa pagrepresentar sa Dios. Sa pagkasuko niya nga wala man unta masuko ang Dios, wala makatarong pagrepresentar si Moises sa Dios sa malaang kinaiya niya og sa paghampak niya sa dakong bato sa makaduha.
Wala niya tumana ang pulong sa Dios sa iyang pamatigayon. Busa nakasala si Moises sa iyang sa balaang kinaiya sa Dios ug sa Dios nung pamatigayon niya. Nya ang katapusang gamay nga punto sa punto C namulong sa sangputanan sa pagkapakyas ni Moises. Siya ningon, tungod nini bisan tuod suod siya sa Dios og maisip nga kauban sa Dios, nawad-an si Moises sa katungod nga makasulod sa maayong yuta. Dayon, ang ikatulong punto sa punto C nagpakita kanato sa kung unsa ang atong kinaiya atong binuhatan kon labot ta sa katawhan sa Dios. Sa tanang isulti buhaton nato kalabot sa katawhan sa Dios, uyon gyud unta sa balaang kinaiya sa Dios ang tinagdan nato ug uyon gyud unta sa Dios tong pamatigayon niya ang mga buhat nato. Pagbalaan kini kaniya kay kun dili makasupil ta batok niya ug makasala niya sa mga pulong ug binuhatan nato. Karon moadto ta sa Roman numeral 3. Kini nga Roman numeral mao ikatulong punto sa uluhan namulong kini ni Kristo nga sulod sa talad sa Ginoo. Si Kristo nga mga sulod sa talad sa Ginoo maong realidad sa pamatigayon sa Dios sa bag-ong tugon. Base kini siya sa duha ka bahin sa mga bersikulo sa 1 Korinto kapitulo 10. Naani siya sa unang bahin sa kapitulo 10 o sa bersikulo 11 sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 16 ngadto sa 17 o 21 gipadayag si Kristo ingon nga sulod sa talad sa Ginoo. Kining mga bersikulo ang nagpadayag nga ang iyang dugo ang iyang lawas nga naglangkob sa talad sa Ginoo alang man sa pakigambitay sa mga magtotoo. Nagpasabot nga daghang mga magtotoo nga usa ka tinapay ug usa ka lawas. Sa bersikulo 16 dunay ang pakigisgutan ang pakigambitay ningon si Pablo ang kupa sa panalangin nga gipanalangin nato dili ba pakigambitay man kini sa dugo ni Kristo? Ang tinapay nga gitipik-tipik nato dili ba pakigambitay man kini sa lawas ni Kristo? Kini dinhi ang pakigambitay nagpasabot sa pakigambit sa mga kini ni ang magtotoo ingog masig ka umalambit sa dugo og lawas ni Kristo. Naghimo ni nato mga magumalambit sa dugo og lawas sa Ginoo nga nausa di lang kay nausa sa usag-usa kundi nausa sab sa Ginoo. Uban sa mga nangapil kita sa atong naghimo nato sa atong kaugalingon nga mausa sa Ginoo sa pakigambitay niya sa dugo ug sa lawas. Ang mga tinun-an nagunahuna dinhi ang hunahuna sa apostolos dinhi nagsulti kalabot sa pagkaog pag-inom naghimo sa mga magkakaon ug mag-iinom nga mausa sa kun unsay ilang gikaon ug unsay ilang giinom. Ang talad sa Ginoo mao ang pista sa Ginoo sa dihang moapil ta sa tambong ta sa talad sa Ginoo na ni tambong ta sa usa ka pista nga dunay duha ka handa, ang iyahang dugo o ang iyang lawas nga samang alang sa pagpakigambitay sa mga magtotoo. Kalabot sa pagpahimulos sa sulod sa talad sa Ginoo. Ubos sa Roman 3 dunay duha ka mga punto. Ang unang punto base sa 1 Korinto kapitulo 10, ang ikaduhang punto base sa 1 Korinto kapitulo 11. Ang unang punto sa kalabot sa talad sa Ginoo samtang ang ikaduhang punto sa panihapon sa Ginoo. Unsa may kalainan sa talad sa Ginoo o sa panihapon sa Ginoo? Minata sa pagpamulong sa atong igsuon gikan sa life study sa 1 Corinthians. Kalabot sa paghandom sa Ginoo, igamit ni Pablo ang talad sa Ginoo sa 10:21 o sa panihapon sa Ginoo sa 11:20. Dunay minungdanon nga kalainan sa talad sa Ginoo o sa panihapon sa Ginoo. Kinahanglan dili gyud nato ni baliwalaon mga pulonga apan mangutana hinuon ta sa mga pagpamulong sa Ginoo sa talad sa Ginoo sa kapitulo 10 o sa panihapon sa Ginoo sa kapitulo 11. Ang talad nagpasabot sa pagpahimulos ni Kristo og sa pakigambitay. Samtang busa ang nagpasabot ang talad sa Ginoo
sa pagpahimulos o pagpakigambitay. Pahimulos alang sa pagkigambit. Sa dihang moapil ta sa talad sa Ginoo nagpasabot nato nga ni pahimulos ta sa Ginoo sa pagkigambitay nato niya alang kini sa atong pagpahimulos o pagtagbaw ang panghapon hinuon sa Ginoo nagpasabot sa ihang katagbawan alang ni sa paghandom niya kalabot sa talad sa Ginoo sa panghapon sa Ginoo dunay mutualidad ang talad sa Ginoo alang sa atong pagpahimulos ang panihapon sa Ginoo alang sa iyang pagpahimulos. Usahay moingon ta, Ginoo mo anhimi sa imong talad aron mo ambit niini nagpasabot kini nga nagpahimulos ta sa Ginoo. Apan sa laing bahin moingon sad ta moingon ta nga magpasalamat minimo nagpasabot kini nga naghandom ta sa Ginoo sa iyang pagpahimulos og sa iyang katagbawan. Ato pa ang gitagaag gibugaton sa talad sa Ginoo mao ang pakigambitay ang gitagagibugaton sa panihapon sa Ginoo sa paghandom niya. Tan-awon nato ang letter A una. Kalabot sa talad sa Ginoo. Ningon kini, ang gihatagagibugaton sa talad sa Ginoo mao ang pagpakigambitay nato sa dugo ug lawas niya. Ang pag-ambit sa Ginoo, pagpahimulusay sa Ginoo diha sa pakigambitay. Ubos sa letter A dunay tulo ka mga punto nga labing namulong niini sa detalye. Ang gihatag gibugaton sa unang punto mao ang pulong pista. Ang punto sa ikaduhang punto mao ang tinapay. Unya ang gitag gibugaton sa ikatulong punto mao ang sa kupa. Balik ta sa unang punto. Sa gihisgutan nato ganiha gihatag gibugaton ning puntoha mao ang pista. Gihatag sa Ginoo ang iyang kaugalingon kanato makaambit aron makaambitan niya nga pista nato ug makapahimulos niya sa pagkaog pag-inom nato kaniya aron mahimong pista nato ang realidad sa abot sa maayong yuta hikayon gyud si Kristo. Punto A nag-ingon, kung wala pa ipakatao si Kristo wala unta siya dugo ug lawas pinaagi sa pagpakatao gisulob ni Kristo ang lawas sa tao nga dunay dugo ug unod. B, kung wala pa ilansang sa krus si Kristo, dili unta mabulag ang iyang dugo sa iyang lawas. Pinaagi sa pagkalansang sa krus, nabulag ang iyang dugo sa iyang lawas. C, kung wala pa mabanhaw si Kristo, dili unta siya maanaan sa talad, ingog kalanon nato. Sa pagkabanhaw, gipangalagad siya kanato diha sa talad, ingog pista, aron makaon ug mapahimuslan nato. Ang naghatag sa iyang lawas ug dugo kanato mao ang nabanhawng Kristo nga espiritong malangkubon sa tanan nga naghatag og kinabuhi. Sab ang punto 2 naghisgot ni siya sa tinapay. Dos ingon gikuha ni Ginoong Hesus ang tinapay og gipanalanginan kini og gipikas-pikas niya og gihatag sa mga tinun-an og niingon, dawata kana kini ang akong lawas. Dunay tulo ka punto nga labing nagsaysay niini. Ningon ang A nagpasabot ang tinapay sa kinabuhi. Ang kinabuhi sa Dios ang walay katapusang kinabuhi. Nagpatimaan ang tinapay sa pisikal nga lawas sa Ginoo nga gihatag niya kanato didto sa krus aron ipaambit ang kinabuhi kanato. B, nagtimaan sab ang tinapay sa mistikong lawas sa Ginoo ang palagianan aron matuman ni Kristo ang langit ng pagpangalagad niya para mahuman ang Dios ng administrasyon. C, sa pag-ambit nato sa Dios ng kinabuhi sa Ginoo, pagkaon o pagpahimulos kaniya nga tinapay sa kinabuhi, mahimo tang mistikong lawas niya ang pagdako niya. Sa punto 3, mao ni siya ang naghisgot kalabot sa kupa. Ingon ang 3 ni kuha si Ginoong Hesus og kupa og nagpasalamat og gihatag niya kinila nga niingon, inom mo niini kamong tanan kay kini ang akong dugo sa pakigsaad nga gibubo alang sa daghan alang sa pagpasaylo sa mga sala. A og B og C naghantod sa D og E nagsaysay kini siya kalabot nining kupaha. A nag-ingon nagpasabot ang kupa og panalangin nga mao ang Dios isipahat nato. B,
Nahimong pahat nato ang kaluwasan sa Ginoo, ang kopa sa kaluwasan nga nag-awas, ang sulod nga mao ang Dios nga malangkubon sa tanan nga panalangin nato. Idulong ta sa dugo ni Kristo nga dugo sa bag-ong pakigsaad, ngadto sa bag-ong pakigsaad nga niini hatagan ta sa Dios og bag-ong kasing-kasing, bag-ong espiritu sa iyang espiritu sa sulodong balaod sa kinabuhi ug sa kahimuan sa kinabuhi nga makaila sa Dios, makabaton sa Dios, makabaton sa Dios og makadawat sa panalangin sa pagpasaylo ug pagkalimot sa tanang kadaotan nato. Idulong ta sa dugo sa pakigsaad ngadto sa presensya sa Dios sa dapit labing balaan, diin makasud-ong ta sa iyang katahom sa pagpatahop ug pagpalatay sa Dios ug ngadto sa walay katapusang pagpahimulos sa Dios. Ang pagpahimulos sa Dios sa ingon niini maoy pagpalugwa sa tao sa Dios. Sa katapusan dadon sa dugo sa pakigsaad, sa walay katapusang pakigsaad ang katawhan sa Dios ngadto sa hingpit nga pagpahimulos sa Dios, isip, kahoy sa kinabuhi ug tubig sa kinabuhi karon ug sa eternidad. Gikaingon na nato ganiya ang B, naghisgot ni siya sa 1 Korinto kapitulo 11 bersikulo 26. Niingon kining bersikulo nga kinini ang kaysa matagkaon ninyo ning tinapay og pag-inom sa kupa, gipahayag ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod mo anhi siya. Kini nga punto naghisgot kini siya sa pagpahimulos sa Dios ni Kristo nga malangkubon sa tanan. Naingon kanang gipahayag ang kamatayon sa Ginoo, gimantala o gipadayag man nato ang kamatayon sa Ginoo. Ang pagpahayag sa nagpagula sa kinabuhi nga kamatayon niya, nagpahayag man sa iyang unang pag-anhi alang sa balaodong pagtubos niya aron mapalugwa ang iglesia. 2, nagpasabot ang hangtod nga ang iglesia maoy nagdugtong sa nakalang tali sa una ug ikaduhang pag-anhi niya pinaagi sa pagkaog pag-inom ni Kristo diha sa kahikayan sa organikong kaluwasan niya. 3, kanang moanhi siya mao ang ikaduhang pag-anhi niya aron maestablishar ang gingarian sa Dios dinhi sa yuta. Ingon sa Ginoo sa Mateo 26:29, dili nako moinom sa sukad karon ning bunga sa paras hangtod sa adlaw nga moinom ko pag-usab niini uban ninyo sa gingharian sa akong amahan. 4, busa ang pagpahayag sa kamatayon sa Ginoo hangtod sa pag-anhi niya, pagpahayag man sa pagkaanaa sa iglesia nga magpadangat sa gingharian, mo resulta gyud sa paghandom sa Ginoo sa duha ka pag-anhi niya ang pagkaon nato sa panihapon sa Ginoo.